Nagkaawe. Rose, nabi ng records ni mo. Kinsa man? Si Mark. Mark? Katong taga Pikas Barrio? O, te. Ingon ganito siya, mamisita ko na siya ni mo. Ha? Te, naa si Mark sa gawas. Nagunsa man siya din eh. Mamisita lagi siya ni mo. At tuwas ako. Salamat, Rosa, nga niyatubang na ka na ko. Actually, imong tuyo na ko, Mark. Naibaw ng tingali ka kung unsay tuyo sa usa ka litaw ngadto sa usa ka daga. Oh. Di na ako mapaligoy-ligo, Rosa. Kinahangki ko nimo. I love you. Mark, May chance ka ko nimo. pwede hatagan sa kunin mong higayon sa paguna-huna, Mark. Nakalitan ko inita. Okay ra, Rose. Wa mo sa kong magdali. Makapaabot ako hangtod kanus sa maluoy nako. Salamat, Mark. Rose, taod-taod ng gitong nanguyab mo. Wa pagid ka maluoy nako. Oan, Mark. Seryoso ka sa imong pagpanguyab na ako? Di tingali ko mag-usay og oras, Rose. Uy, kung binuang na ning ako nimo. Lafty ka, Rose. Mang maluoy taong ka na ako. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Oo, Mark. Ako na kang gisugot. Salamat, Rose. Basta kaya ayaw lagi kong pinuangi, ha? Rose. Isa na ako nimo. Mao ding ipay kito si Mark nga ni Pauli. Kay imo naman din siya gisugot, te. Oo, day. Kinaluoy naman ko niya, uy. Okay naman sad nga mag-auya mo ni Mark, te. Buotan man na siya. Dali aras panahon, Rose, ha? Walang ibaw, Undong-num dito kabuan. Maog yun. Dali ragid kaayo. Rose, Mm. magninyo lang ta. Ha? Minyo, good? Oo. Gusto unta ko nga magninyo na ta. Mark, sorry kaayo ha, pero... Wa pa kita sa kung una ang minyo. Ayaw na ko pagdali ko, mga bata pa bitaw ta. Pila naman doon kasi manang ha. Wa na magpakita si Mark na ako. Unsa ba kinita po niya? Musuri ko rin sa Pikas Barrio, te. Akong susihon ko nahain si Mark. Sige day. May buong mangug ko nga nung wala siya pagkita din sa ato. Te, na ako ibalita ni mo. Unsa man na day? Mauday nga wala magpakita si Mark ni mo. Kinaanam din sila yung uyab mo yung gipamisipahan. Unsa? Tarong na, Mahimo ba, Mark? Ayaw na lang kong paglibot. Kinahibaw ko nga may lain kang uyab. Oh. Angkon na lang, Mark. Sorry, Rose. Oo. Ilain ako uyab. Mark, anong ibabalikibuhat na ko? Ha? Sa iluan ko, Rose. Sabi pa na kung love ko, di mo. Ganun ako yung makaglain. Wani na ko tuyo, Rose. Saryang kita mi sa kong crush sa una. Kasi nabot mo Mau, sorry kayo. Wala ko magkinahanglan na imo. Sorry, Mark. Baka kun man day ka. Kalimti ko kay kalimtan tasad ka. Sakto na, te. Ayaw na paghilak. Gisakitan lang ko si kibuhat ni Mark na ako, day. Paigod-igod pa siya ang love ko niya, pero nagita na niya po siya glain. Kalimti na lang to si Mark, uy. Makakita na lagi kag lalaki nga para yun ni mo. Oh, uy. Di amay ni friend request na ako. Ben ang pangan. Bahala ni siya eh. Si Benti? Nakaila di ka tong Ben? O, di. Amigo man na sa kong uyab. Oh, mao ba? I-accept lang, good, ti. Lingawi ng good. Aron
ba? Makalimot ka ni Mark. Salamat sa pag-accept mo na ako, ha, Rose. Maayo gani kay ningon na nga akong manghod nga amigo ko no kasi ang uyab. Mao nga gi-accept na lang di ka. Salamat kayo. Rose, pwede ko masuri diya sa inyo. Oh, pwede man. Lipayan ako eh. Sa unsa? Nga nakita ka na ako sa personal. Guwapa man day ka. Atik ay. Tinuod bitaw? Guwapa kay Karos. Nito ta ka ano kung magpauyab ta. Ben, Bitaw eh. May nahibawan man kong hitungod nimo. ang unsa man? Nga nang itaglain ang imong uyab. Oh, mao lagi pero ako na itong gikalimtan oy. May hinoon. Unsaon? Parehas naman munta ng mga lalaki gud. Kusog kayo mo mapasakit ang mga babae. Uy, di biya tanan ha. Di ko pareha sa uban no. Ben, Kung natagan lang ko nimo gigayon nga higugmaon Karos, ako ipasalig nimo. Nga lahigid ko sa uban. Ben, sorry ha. Pero di apa ang kasakit sa akong dughan. Dili na ako gusto masakitan pag-usap. Okay na Ros. Makapaabot ko hangtod mo abli na pagbalik imong kasing-kasing. Te, hapit naman na kada adlaw man ni si Ben sa ato, uy. Wa pa kita maluoy niya, te. Ambot dahi, uy. Nawad naman kong pagsalig sa mga lalaki. Ayaw pag-ingon anak, te, uy. Kisa ako ramang tanaw. Lahi na si Ben. Seryoso siya nimo. Day, Ito ba karon huwag akong kamaluoy ako Ros. Ben, Tahal ti Karos. Sa tagi ko gigayon nga ako ipabati nimo kung usay ko ma. ang tinuod. Naluoy naman ko ni mo, Ben. Kinakita sa nako nga seryoso kasi mong tinguha din ako. Mao nga, ako na kang gisugot. Salamat kay Ros. Basta kay ayaw lang kong pinuangi, ha? Ayaw ko pa sakiti pareha sa gibuhat sa kong uyab sa una. Makalaom ka Ros. Nga mahalon og pagdaon ka. I love you. I love you too, Ben. Wa ko magmahay nga akong gisugot si Ben. Kay pinangga man kayo ko niya. Sa pagkakaroon, padayon pang ligon ang among relasyon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Rose nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan ng dumat